mo kong luto, kay pilar batang luto nga, preto raman. Lisod ko sa kwarto, kay kuan. Gandaran ko. Ang nikalit dito, naglisod ko ginhawa. Nga ni man ko guys, mukha litra. Guys, oh, arang grabe dyan kanay sa buwak ni doktora, oh. Ah. Pero ang ganda talaga niya, oh. Nag-ano ko din sa bila? Nag-vlog. Ganda mo vlog ko nes pang pagir. Mamaya, maligo muna ako. Guys, oh, ang ganda guys, oh. Oh. Ayun ang ganda ko sa bila. Ayan guys, ang petals niya, oh. Iba pala to, te. Iba. Ang ganda ng ano guys, ha. Ganda, oh. Tapos karipod. Parang kanay sadyo. Ito rin. Wow. Oh. Exercise sa ginagmay. Para nakatingala sa tuloy. Wala na exercise. Isang buwan ako higit. A few moments later. Karon guys, dade ko sa gawas. Dako sa garden ni doktora nagtambay. Dari ko kuan na mainit kay gusto ra po ko makalanghap og preskong hangin dari sa gawas. Inja. Kuan pud kanang nay nagbuwad po kog init kay pila pud ka adlaw akong nabuwad sa init. Inja. Nag-exercise pud kog magamay. Grabe mzing laaja dari guys, uy. Grabe jud. Arang kamingaw. A few moments later. Nagluto ko nilang uy nga kalabasa. Ito ang nga na. Okay. Pitsay. Sari-sari ni. A few moments later. So karon guys, mga labak ko. Kay isa ni kasi mana ang mga labunon pero di mo pwede mga bulingon. Mao ning halamang iwasing. Kay ara man ang gipangsuot nga dira ko sa kwarto. Pila ra ba ning kada adlaw nagilis inja di man jud nga grabing kabuling. Nga nang halamang iwasing. Kay arang madali.
A few moments later. Diyan guys, ang manali kong laba. Diyan ako na rin nagtambay sa gawas. Wala, hangin-hangin. Diyan, ganahan ko diya. Hindi ako nagtambay diyan. Sa tidig na to sa kwarto. Diyan, masuhay kong tawag nila. Huwag di signal, uy. Ayan. Hindi guys, nanguha di akong sili dari skilid sa bahay ni doktora. Kaya grabe na daghanag hinog. Hindi sayang nga kay mga lata. Rabi to si Jam, ananggi panguha. Kay anang ibutang sa kanang suka bitaw. Ano sa madawat, ang ibutang sa suka. Diyan na pong timplahan daan. Chat po ko sa amiga pa nga. Basi gusto ni Jag sili. Kasi ang hatagan. Kaya diya. Ang pasagdan rin pa ng ate kay di mo pa sa atin mo sili. Nakoy nang hinayang ang panguha. Grabe diyang laadyo dari guys. Sobra. Samot kayo ako ka kontak sa mo. Ako ka panawag. Minta-binta guys. Huwag ka na makatawag ko ba kay mag-chika-chika mamis nanay. Say mag-istorya pag mistak tayo nga na malingaw man kung mag-istorya nila. Bati nga nagkikog kami nga basta ka nang di ko ka tawag sa mo. Okay man to sa una guys kaya pa may signal. Mara kadadlaw kadadlaw ko magtawag-tawag karon jud grabe jud. Bawo ni. Amo ang lugar guys ara jang lisurag signal. Kay namdum ko katong dito pa ko mag-upload mi abtan mi gabi at tumis ubos. At tumis ka ng kanto sa ubos sa amang bay. Nadula-dula po sa mga. At tumi mapasignal. Grabe dyan itong bisurang signal. Murag nahug sa buho. Diyan wifi po. Di po ka dyan makakuni. Guys, naligatod sa anak sa mga amo. Kaya dandanig shampoo namos at idig mo. Sa panaliban. Dahil ko Milo. Sa kadusina o karing ringbi. Dada ko yung karing. Baon sana. Huwag man na napadyo nun guys. Kaya gabiin na. A few moments later. Hi guys, sadyang gabi eh. Magluto na po ko karong among sudan niya tidig na. Diyan mo ang luto niya. Pispili ang iparito. Nasubrahan naman ni guys. Ang ning haunon. Ganan po ko nga ni guys, kuhan crispy. So guys, naman naman kong luto, kay pilar ba tang luto nga prito raman. Nisod ko sa kwarto kay kuan. Gandaran ko. Gandaran ko sa kuan. Kanang ningkalit ito naglisod ko ginhawa. Nga ni madyo ko guys mo kalitra. So mao nang kuan. Mo kuan ko nga ni nana. Ang sumpay sang kinabuhi basta maglisod na ko ginhawa. Mukha na ko dani mo. Sujup. Ayan na. Kaya kuan lagi guys, ba naman ko si UPD. Ano na nga, hindi ko magpakawag nga ni. Medyo galing ka na kay 15 na bilin. Kaya naglisod ko ginawa pag naman nagluto. Naglisod ko ginawa. Diyan guys, way ayo tong video karon adlaw kay narabili ko na lisod sa bahay. Sorte laman ko kuan. Pasortihan na laman ni ug di mo pulaan.
Maningag matirang matibay kay paano na ayo ang mga video ron. Uban mo din na ni-interesting kayo ako sa mua. So to guys, karong adlaw maugma kuan magsugod na ko. Mo duty na kong doktora. Bye-bye.